lami ay. Nabay magic. Lami, kinamay magic. Eskwela na si Bintoy guys. Nya si Raymond trabaho na po na siya. Hi guys, good morning sa inyong tanan. So ngayon mag-adto mi sa eskwelahan ni Saysay kay orient daw karon sa ilahang kuan, estudyante o apil ang mama. Nya mo adto man mi sa eskwelahan, si Koreana wala na siya klase. Siya mag-vlog diri unya. Nya si ate pod ang magbantay ni. May buntag. Siya ang yaya ni Richmond karon. Yan na. Sikat taron. Oh, yan na nang giduyan-duyan pero mag-ani man to si Manang kay basing unyag magmaoy ning Maglayog ga mi ani impatso na. magmaoy yun yan ning among bata nga mauyon ra ba kayo. Gani sa mete. Ano say? Koreana ha, mag-vlog ka diha, Koreana. Yeah. Di pa man si Riri, ihatod mi niya una, iha ni siya mag-adto sa bukid. Sakay namin ni Saysay sa bus niya. Huwag na lang taani maglarga kay kanya magsakyan kay para dali ra kay alas kinanglan alas 8 na anan jud daw dito. Mano kung gisakyan. Diyan namin sa Salay. Nya paingon namin sa ilahang eskwelahan ni Cyril. Orientation. The kind and loving mother of the college shall be Pauli nami guys, nahuman na ang orientation. So manguli nami sakay nami og bus Saysay. Dito nami maniud sa balay kay kuan nga sa alas 2.
Excited ah. Sabay lang, sabay lang. Ano ba ba lang? Siya. Ang lugang sa sakaral. Hi guys, good morning guys. Nana sila Nanay Utik. Dire, kauban ako magbantay sa bata kay naglako si Mamog si Saysay pang sa eskwelahan kay na orientation daw. Niya kay ang among ulitaw nakadungog sa tingog ni nanay. Nagkuan. Himata. Na si Mimi dire guys. Nas Koreana diya naglantag sa lida. Ato mo tuon si nanay. Nas nanay dire magpay pag-abot nila. Si Reklan. Nalungkab din dito. Na manay naong sa kanang kuan. Ang lingan niyo. Ano si nanay? Api ko kay gatang hapdos kay ako tiyan murag kumot-kumot sa Tugno kay do. Dos kayo. Kapi pito ka tugno pa na kapag kami just may ko. Wala na nagmaoy na akong gibantayan guys. Nasa Nanay Utik dire guys. Halaga. Si Potek Channel. Matamakan mo na. Ay, official ba na? Ni mata si kuan oy bibe kadungog ninyo. Nasa Koreana guys nanilhig na siya. Kay mag-map ko karon. Danarado. Ato ni pagkatulogon ning kuan guys. Atong apo. Nanay apo. Apo. Nanay apo day do. Sarap buhay. Magtrapo ta sa lug guys kay wala man tay map. Ito na lang kudkuron sa kanang kudkuron. Ito gani atong kanon sa trapo. Kay guba man tong map mangguna mo. Palitay pa si mama og map bag-o.
charger te. Charger nga. Amin yung lock eh. Gupa, palitay bas mamot ma'am. Katanig ba? Taga na, ako ni say nanay ko. Kadali lang do. Pagkir ta sinanay do, ilubat na do. Kadali lang do. Kadali lang. Ding! Ano ba? What's up? Uy! Kana. Kana. Tayo ka. Holde ko sila te. Nay? Holde. Umbo? Ugto mo ulit naman na tayo sa loob to. Ayong! Oo. Alang bata. Ano ka? Nasa? Unsa ba mo kagdabala ba? Nagwa, map. Agoy. Ako ba mang mapti? Ugasin na tong plato, aya, maglag. Ha? Kasab-aw ka, mama, makauli to. Maghugas ka kuya nga. Taga karon. Pintras gamay pa to, be. Unya nga, gadagan na kayo na, magreklamo ra pa rin tagay, dagan kayo. Miming. Wala yung klase, Ming. Nagbuwa na yung mama. Oo. Agpalit na to si pa, mama. Agbago. Aman si Dudong di ay. Nadire sulod, bandayan ni Nanay Utik. Nanay Utik niya ang kuwan karon. Ang babysitter. Eh magtatay man min duha ug ako ra. Maglayog me kay di matimplan diretso. Ha? Og di maglayog min duha kung kami ako rin magbantay. Kaya kung di matimplan diretso dahil mo nagsyagit. Mura din ko. Ay. Pagpangayo ana sa didi matik de timpla na na. Kamu kalagay, mura ka kanin nakadungog og kanin ko ang gagira. Ate mo do. Nagunsa ka, nag-vlog ka? Nag-vlog ka? Nagkarosa ka rin mo sa iyong account? Awa dili ako ay kamama mo niya. Ah? Ipasa ra nimo? Oo.
kakalab da? Ha? Di pa kakalab? Bako di. Orang magalit. Ipamimik na do. Na si Koreana dia guys, manghugas na siya plato karon. Ay, mama na yang kuan torno. Yang torno manghugas og plato. So manatag map sa trapo sa salog guys. Ito na ning kuan on. Na si Koreana guys, manghugas og plato. Na si nanay diri guys naggutad sa upo. Upo ba na siya nanda? Ay amo nang sagulan sa tinapa. Ta na bitas tatay dandang dagan bitaw ta. Abot na mo to sila mama sa rudto ko to. Ito na ito guys, tapos ang pagni. Na si Mimi diri nagkauna. Gutom guro ni ay. Gutom mong kiat da. Ito mo kinundat. Matag kuan lamas. Tag tinapa guys para isagol sa kuan upo. May na siya sugulan sa tinapa. Look, kabangan to si Nanay Otik. Kuaning kuan. Prepare sa paniyod to. Binagluto na ka be? Naglungag na ka? Wala mo din sa taran ng lingling. Ha? Wala sa taran. Wala. Ha? Wala sa taran. Isitaralan. Kada wala gi. Butad sa glamas guys. Pamantay Bombay so awas rato yung kuan. Kaming! Magic sarap predated lang na daw. Sarap pa. Magic sarap pa. Madala sa sarap. Dahanan ka na yung magic na good. Hindi naman ko kabalog panit noon na ni Bombay. Kaning ahos, Bombay noon. Ate, mani pas kani tiba. Kani awani pas ilaw sa salon. O di na. Ano na mao? Ano na? Puyo na, puyo! Maligyas ka Puyo na. ka kay madigas. Kabadlungon, bagay mo madigas. Labay. Paguk ra ba dara? Uy, nilupad Ginoo. Ami minay. CR siguro. Mimi! Nay ko naglabas ang igawas niya, tanlad og kuan. Kinsa ka na ngayon. Mimi, Ano naman tanlad yun. og Nagpakilaon, guro ka niya, pabutangan yung tanglad. sa hilig ba kang kilaw nay. Mao di ay. Saka pagtuon niya kilaw ng upo. Mime! Lagi pagtubag mi kataguan bitaw ka dasa. Lagi. Ako ang ikagbalbalong dia. Apa yung uwil na eh? La. Napit ang well. Kaya ka ng putulog ko ng kuan. Apa? Pangkuan? Gisa? Nay gamay. Magkuan pa na? O, Nabay well ito ana. tungagana na. Nay well ito.
Dugangan. Wala na rabada. Ito papalitan sila nila. Wala na buntag yun sila, mama. Tek. Na, kauli lang sila hapon. Dako naman din. No, muna tog slice sa tong lamas nga ahos og gabre na sa natatong tinapa nga pang subak. Ya, si Mimi gisugo ni nanay kuan og lamas, mo na yang gikuha. Suwa og ganing tanglad kay pakinilawon guro niya ni si nanay, yang pabutangan og tanglad. Hilaw niya upo. Yang abi guro niya gagkakilaw ang upo. Siya na lamas. Nilamasok. Siya na lamas na. Butang na naglamas si nanay ote. Butangan na to kuan guys, lamas para maglamig. Para maglamig-lamig. Mimi! Ah, sila sa tabu. Ah, ano bit? To. Kasi ko man. Ling-ling, nagkuhan sila bike-bike. Nanghid man to. Kasi mga isok mo. Nadi mo basket bilon. Ha? Basket bilon. Basket layer ang to. Masasan ko. Magawa na misik. Kasi ko ba niya siling? Nagutang na ang upo. Butangan guys, maglagsit. Ang panghaway ang uwil. Busok naman din. Kana? Ah, buslot yun. Tulo-tulo. Buslot yun. Nagtulo man. Paglugsan ko karon sa nagkuhan ko dyan. Less clearance. Maglusot. Ano ba na? Kasi kinanglan sa mga police clearance na. Kailangan ko. Mura mo siguro, barangay. ID siguro. Barangay ID? Ang ID ni mo. ID na ko. Ang ID. Oo. Nya kay kuan man San Martin, Villanueva man akong kuan address. Ngayo pa ko kuan da, residi ano to? Ayun na paghatag ID. Siguro. Hindi lang anak at kabulakan. Kabulakan ni Idris. Ano dito, kuti-kutihin. Mili. Panimala niya magbantay ako sa tigong ba, pergider. Kailangan ay mga ano? Kailangan ay police clearance. Kuan tagam naman sila. Sila ilaha man gud ang plate. Tagam sila ba kay kuan daw kani naday kay isa nga nagpadala sila ba. Hindi lang daw kay sa kadua do nahitabo nga nagpadala sila kay mga nana na hindi na wala daw diya. Na-scam. Scam lang wala na kuan. Ato butangan sa pan guys, magigsarap para magsarap-sarap. Kinuhaan ni. Wala na ihurok kay kinuhaan ni daan. Kinuhaan na Kinajig daan. sarap na yung magkuan na guys. Siya na magpunto sa lamig. Ano siya sa lami. Kapit na maluto atong kuan guys. Tong ulams. Ulams Lami ba kani? Lami ba kani guys? Basig kuan ron eh. Ay, lami ay. Nabay magic. Lami, kinabay magic. Mara na minodo guys. Lami siya guys so. Lami kini sabaw sa kanon na yun no. Sanamit. Hindi ka luto na. Oo. Ano? Naluto na tong kuan guys, sudan guys, mag-prepare na tayo kuan para panyud to. Magbasiyo na tag panyud to na to. Ano siya? Lami gid siya na? Lami gid siya. Awlam. Lami. Nagoy magic. Lami oy, namay magic. Lami ay nagoy gi magic. Ito sang yanda matong panyud to guys. Ay nakaluto naman sad si Koreana. Kaya kung prepare na tong paniud to guys. Namit kaya tong sudan guys kasi nanay Otek ang nagkuan. Si nanay Otek ang naglotso. Is it sounds?